nga igsoon sa Juan 14:11. Sa buhat na pud mga igsoon, kung unsay imahe, unsay atong nakit-an, nasaksihan sa mga apostoles nga batasan mga igsoon, nga kaniadto sa Israel nga Jesus Christ, mapainobsanon, mahigugmaon, maluloy-on, napuno sa kaluoy pakigdait sa mga tawo mga igsoon, gugmag kaluoy. Mao gihapon na sa bag-o nga ngalan karon niya gipakita. No? Gani ang bag-o nga ngalan Santo Papa Painong Kiagapay. Kung atong Ginoo Jesus Christ ngadto sa Israel, mupakaon, muatiman sa mga karnero, unya ang tanang butang panag-usahan, buhat 4:32, ug kanang Juan 21:15 mga igsoon nga mupakaon sa mga karnero, mutagad, muatiman. Mao gihapon na iyang gibuhat diri sa nasod sa Pilipinas mga igsoon. Mo nang among hangyo sa inyo nga kinasingkasing gid among hangyo sa inyo nga tuhan gid ninyo mga igsoon nga naman. Mora ni atong kadangpanan pag-abot sa kapanahonan mga igsoon, ang origin nga Kristo nga nagdalagbag o nga ngalan Santo Papa Painong Kiagapay. Wa na magilain mga igsoon. Sige na mo nagi-present sa inyo gani mangugat na lang gid mi anig winali. Hangtod na lang palupad na pud mga istorya nga di na mabasta-basta. Tungod lang aning ngalan mga igsoon, pero kinahanglan man sa gingon sa among sister mga igsoon, Ezekiel 3:18, paninglan po sa Dios kung di na mo na ipaabot sa inyo kay mo na maayong balita nga iwali sa tibuok kalibutan, Matthew 24:14. Kaning bag-o nga ngalan sa tong Ginoo niya, kaning panggoberno niya karon diri sa nasod sa Pilipinas mga igsoon nga gusto niya ipaabot sa tibuok nasod. Palaknag gini mga igsooning mga buluhaton. Labi na ning Juan 21:15 kaning pagpakaon, pagatiman, kay mo ni wa natagad sa mga kadagkuan karon mga igsoon sa mga kasimbahanan. Wa gini karon gitagad daghan kay mga kaigsoonan ron diha sa diha sa Katipunan Street. Laliman ka, balay nagdulog og panteon mga igsoon. Ako di ko kagwanta na magdulog og panteon. Nga kami mga igsoon amo gyud gipaabot sa inyo kung unsay realidad ba. Dapat maghisgot gitag kanang tinuod ato pong makit-an sa realidad. Buhat 4:32 tanang butang panag-usahan, unya pag-atiman pagpakaon sa mga karnero, Juan 21:15. Mao ginay gusto mga igsoon, kung di man ta magkahiusa aning bag-o nga ngalan, ay lang mo pagpanamas-tamas unya kanang kagustuhan sa tong Ginoo Jesus Christ diha sa bag-o nga ngalan Santo Papa Paulinong Kiagapay, kanang mga buhat muna atong usahan kung di ta magkahiusa sa bag-o nga ngalan. Amen. Kung di mo mutuo sa bag-o nga ngalan, kining mga buhat, kining pag-atiman, pagpakaon sa mga karnero, muna na natong himuon mga igsoon. Kay bisag unsaon na mo dire, kung dili gid mo lamdagan po sa walang espiritu, kung dili nyo tangtangon yung garbo sa iyong kaugalingon, kumo kay nag-eskwela mo pila ka tuig sa Biblia, di ta magkahiusas diri sa bag-o nga ngalan mga igsoon. Ang kalipay sa Ginoo sa tuwa, kanang maghigugmaay ta. Maghigugmaay ra mga igsoon. Unya tagdon ang mga kaigsuonan, ang inyong mga kaigsuonan karon nga nasa menteryo, nahigda, nasa tulay, nasa sidewalk mga igsuon. Kana mo nay tagdon mga igsuon kay gani dunay usa ka pangutana nga sa gobyerno ra kuno ng pagtabang, pero ang mga apostoles dili gobyerno, wa sa gobyerno nagtrabaho, sa simbahan mga igsuon. Nana sila sa simbahan. Muna nga sige na mo gisubli-subli sa inyo dire gyud mi mudagan mga igsuon sa mga buluhaton nga gikahimot-an ni Ginoo Kristo dahil sa kaugalingong bag-o nga ngalan niya Santo Papa Paulinong Kiagapay. Kani pagtagad, pag-atiman, pagpakaon sa mga karnero, unya ang tanang butang panag-usahan kay munay kalipay niya mga igsoon. Amen. Kay siya ang Dios sa kahusay, dili Dios sa kasamok mga igsoon.